Hello Dawa Portal followers! Quick update ra tanong mga igala, and naa ta diri karon sa may Philcres Centrale aron magatod kaninyo og update sa ongoing construction sa The Uprise or Building C sa Philcres Centrale Complex. Sama sa inyong nakita, nagapadayon ang construction, no? Padayon sila sa pagbutang og mga curtain wall glass. Curtain wall glass daw ang tawag ani, no, ang kaning mga gipangbutang. Matud pa sa isa sa atong mga followers. Thank you for calling us out for the right term, no. Actually natin ko nakita nga glass curtain walls daw ang tawag ani. So murag baliktad lang, no. Anyway, basta mao na siya ang mao na ilang ginatrabaho, which is ang installation ani nga mga glass panel. And dako lang sila agi, no, since our last update a few weeks ago. And again, based sa master plan, ang kaning 5-story nga nadugang aning Building C, which is the Uprise, is mga office spaces ni sila and is expected to accommodate more PPO locators, no, and other offices. Ang pinakagamay nga unit dira or partition is nasa mga 400 square meters, and ang pinakadako ay nasa mga 800 square meters, no. And ang every floor or every story ano niya, if I recall correctly, nasa mga naka-partition na siya sa mga 6 ka offices. So take a look again mga igala, dirita sa kilid, no. The Uprise is shaping up, truly a massive landmark shaping up along Quimpo Boulevard, Davao City. So that's all for this episode. Thank you very much. Kung wala pa mo nakasubscribe, please do subscribe. Bye-bye!